Aron na ito sa kung ano food camp arita din mangaon kay gimbitar ta sa atong kauban nga neighbor sa chicken Tanaw mo. tapos mo pitong basta 199 sulit ang tao no? Giha ato ng pagkapinan sa tong halang-halang nga perting lamian nga pagkahalang-halang luto na ni siya kay apil man ni sa